mahimutos sa inyong tanan mga igsoon din sa Davao City Jail Annex o sa tanan ng mga bisita o mga kaigalaan nato din na. O salamat sa inyo kung kamo nag-attender sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos for the first time. Welcome o salamat gyud sa inyong pagtambong o sa tanan nga naa nagatambong kanunay matag pagtuon nato sa pulong sa Ginoo. Salamat gyud sa kapunyag sa kadasig o sa atong paghangop nga ang pagtuon sa pulong sa Ginoo usa sa mga pinakaimportante na pinakaimportante nga atong paghimuon nga baga pamalandong kita tuon kita sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mao ang pagpadayag sa pagigugma sa Dios kanato og dinhi kita makaila kung kinsa ang Dios nga atong gialagaran. O unsa man ato pagkaila sa Dios kundi siya gapadayag. Usa sa pagpadayag niya na maathag mao ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios magpabiling yun. Ingon sa Biblia, ang langit o ang yuta pwedeng mawala, pero ang pulong sa Dios magpabiling. Matthew 24, versikulo 35. So, nag-abutan kita sa katapusan na ito na leksyon na inong serye sa kaluwasan, mga termino sa kaluwasan, o mauning paghimaya, glorification. Ang atong kaluwasan, dunay tulog ka mga ugna o doon nakatulog ka mga aspito. Iluwas kita sa pinalidad sa sala. Dili ni ta paghukman sa atong mga kasalanan kay mao na niya tong posisyon, atong pwesto. Anak na kita sa Ginoo, dili sa atong kahimuan, kundili tungod sa pulong sa Dios, tungod sa ginahimo ni Ginoo Kristo. Ato nang dawaton nga kamatuoran na gisagup kita dili sa atong pagkamaayo kung dili tungod sa sakripisyo ni Ginoo Kristo sa cross ug atong gituuan siya. So mo na itong pwesto, di na kita paghahukman, giluwas kita sa pinalidad sa sana. Karon, samtang naapit sa kalibutan, ginaluwas kita pinagi sa pagkaulipnan sa sana. Salvation from the power of sin. Di na kita kinanglan na magpaulipon sa sala. Mao na atong ginaisgutan sa miyagi na itong pagtuon nga nagaprogreso kita, nagatubo kita, nagahamtong kita sa itong pagtuon. Uga yung katulong nga aspeto, muning palabuton ka ng pag-glorify, pag-imaya sa palabuton pag-ining. So, pumubalik na si Ginoo Kristo. Mao niya itong ginatanaw sa unahan, gina-look forward na itong pagbalik ni Ginoo Kristo. Kinimao ng katumanan sa iyong isaad sa pulong na kita paghahimayaon sa Diyos. Pagkakaroon, makaangkod man kita o mapaghimaya sa Ginoo. Pero ang lingtunganay o ang pagkumplito sa paghimaya, maabot lamang o mahimukan lamang sa pag-abot ng Ginoo sa Kristo sa ikaduhan niya pagbalik. So basahon ko ang atong teksto ni nga udto sa Roma 8:28-39. Nasayod kita nga ang tanang pagkitabo gibuhat sa Dios alang sa kayuhan sa mga nagahigugma kaniya na iyang mga pinili sumala sa iyang katuyuan. Kay sukat pa kaniya to, nasayra na sa Dios kung kinsa ang iyang mahimong mga anak o giplano na niyang daan na maisama sila sa iyang anak na si Jesus. Aron siya ang mahimong kamagulangan sa daghang mga managsuon. Busa, ang mga tao nga gipili na niyang daan, iyang gitawag nga mahimong iyang mga anak, ug ang mga tao nga iyang gitawag, iya usab nga gipakamatarong, ug ang iyang gipakamatarong, iya usab nga gipasidunggan. Karon, kung hunahunaon ta kini nga mga butang, makaingon kita nga ang Diyos dapig gayud kanato, ug walay makabato kanato. Wala niya ihikaw ang iyang anak, hinuon gihalad niya kini alang kanatong tanan. Kung gihatag niyang iyang anak, gihatag usab niya kanato ang tanang butang. Walay makaingon na kitang mga pinili sa Dios mga makasala. Kaya ang Dios na gayud ang nagaingon na kita, di pa kamatarong na. Wala na'y makaingon na gisulutan kita kay si Kristo Jesus mismo, gisulutan o namatay alang kanato. Ug dili kay kanalang, gibanaw usab siya o karun atuas sa atuong kamot sa Dios o nagahangyo sa Dios alang kanato.
walay makapahimulag na ato gikan sa gugma sa Dios. Bisag makasinati pakita og mga pag-antos, kalisod, paglutos, kagutom, kakabos, katalagman, ug bisan pagkamatayon, masiguro nato nga gigumang gihapon kita ni Kristo. Ang kasulat na nagaingon, tungod sa among pagtuo kanimo anaa kami kanunay sa kapuyaw sa kamatayon. Sama kami sa mga karnero nga ihawunon. Apan bisag maukini ang atong kahimtang, masagubang nato kini pinaagi sa tabang ni Kristo nga nahigugma kanato. Kay nasiguro ko gayon nga walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga gipakita niya pinaagi kang Kristo Jesus na atong Ginoo. Bisan pa ang tinabuhi, dinhi, ug ang kamatayon, ang mga anghel o mga demonyo, ang mga panghitabo karon ug ang panghitabo sa umaabot, ang may gahom, ang mga naa sa ibabaw o sa ilalom sa kalibutan, o bisag unsa pa nga mga binuhat sa Dios, dili makapahimulag ka nato gikan sa iyang gugma. Sa Roma 8:29-30 atong ginabasa din ha na kita na ay gibatbat din ha ni Pablo na ang tanan na iya sukat pa kini adto nasayra nila kung kinsa sila mo nang gitawag nga foreknowledge na ibaluan na nila kung nga matao kita, na ibalaan na sa Ginoo sa unahan, nasayra na niya kita, unya ipredestine kita, sukat pa kanya ito, iyan na kita ang giplano nga may sama sa iyang anak. Predestine mo, tingnan nga, gibutan na, na masagup kita, na anak sa Dios. Gitawag kita, gipakamatarong o gihimaya. So, foreknown, predestined, gitawag, gipakamatarong, justified, then ihimaya. Mauni ang ginahimo sa Ginoo kanato. O gibatbat ni Pablo din sa Roma 8:29. Kini nga mga kamatuuran, mauni ang pagpasiguro kung unsa ang pagtipig sa Ginoo kanato. Siya nga nakakita gikan pa sa una sa eternity past, nagpasigurado nga kita masagup na anak sa Dios, na matawag kita, mahukman nga iga pagkamatarong kita unya mabut ang panahon nga paghimayaon na kita. So kining paghimaya sa Ginoo sa akong nag-iingon, future ni, so maabot pa ni. Although na kita'y mga ma-experiencehan ng paghimaya sa Ginoo ganato ni sa kalibutan, kay dili mo kita pasagdan sa Ginoo. Kung kita nagalagan sa Ginoo, kita iyang mga anak, di kita pasagdan, kay iyang manang saan nga, di kita, I will never leave you nor forsake you, man sa Ginoo. Pero kinig yung ultimate nga paghimaya sa Ginoo, yung tawag nga kumpleto nga paghimaya sa Ginoo sa umaabot kini sa pag-abot ng Ginoo Kristo na atong gipaabot. So kini nga paghimaya sa Ginoo, kini nga panalangin gikan sa Ginoo. Una nga gisulti sa Biblia o kamatuon sa Biblia mao nga mahitabo ka na o ang kamatuuran nga forever na kita uban sa Ginoo. Wa na katapusan uban na kita sa Ginoo. Diha sa Juan 14, ingon ni Jesus Kristo, ayaw ka mo kabalaka. Kaya na balaka ang mga nitutunan niya. Kabalay sa kong amahan, daghan ka ayaw mga lugar. Sa atong English Biblia, mansion. Daghan lugar. Ako mo anto, aron andamon ko ka ng mga lugar. Kung mabalik ako, aron nga pagkakwaon ko kamo, kay kung diin ako, atuaw sab kamo. So di na kita mahimulag sa Diyos. Panahon nga mabalik sa Ginoo Jesus, kwaon kita ng kalibutan na, forever na kita uban sa Diyos. Na kita'y mga mabatian karon na naaday forever
No, mao lang ni ang gitawag nga forever nga tinunda na nga forever. Pero ang kalibutanon nga gitawag nila nga forever wa di na metabo. Ang Dios lang maka ingon o makasigurado nga doon na kita forever kaniya. Dili kita pagabiyaan, dili kita igisalikway sa Ginoo. Way makahimulag ka nato sa pagiguma sa Dios. Ikaduha, ang paghimaya o ang panalangin na umaabot na kita mapariho sa dagway sa Dios. Makonforme kita sa panagway sa Dios. Conform to the image of His Son, di ba? Gitawag kita nga mahimong makonforme kita sa anak sa Dios. Di kita nga maparihong nga mahimong kay Kristo, katulad ng Kristo nga Dios, kundi we will resemble the glory of the Lord Jesus Christ. Kay ingon pa sa Biblia, mubalik si Ginoong Kristo pagabanhawon kita. Ug siya ang first fruit sa tanan nga mabanhaw. Buting nun, kining atong lawas pagabalhin nun into a glorified body. Mahimayaon kini nga ban na lawas, di na madunot, di na makasakit, hingpit, glorified, hingpit nga na lawas. So, mao na nga, ang lawas nga ginapakita ni Jesus Kristo sa dihang nabanhaw siya, mauna nga sahi na glorified body na ang tanan ng mga tumuluo makaangkon ang atong lawas nun, naunod nun, madunuton na urap na lawas karon pagabalhin nun o hingpit di na madunod perfect sanctified, glorified body. So, ang Ginoo naga pasiguro ka nato nga dunay bodily resurrection pagkabanhaw sa atong lawas no. Importante ni atong lawas kay kini atong lawas pagkabalhinon kini sa Ginoo. So ang itsura nato ang atong lawas no nga built karon kun unsa kita. Mao gyapon nga itsura pero kingpit na di na kata magkasakit. Niya, di ka mabalakat kung kayo di naman tayo magkubrahay din to kung sa katason na itong ilong, kung sa ka kulo sa itong panit, kung sa nga itong sa kita ka bandak o taas, niwang tambok. Di na kita magkubrahay din to, kahingpit na lugar. Sahi-sahi kita na sura, pero hingpit na wala kita ay wala yung comparison. Ito lamang ato namang opisyo dito sa langit mo na paghimaya sa atong maluluwas. Ang ikatulo, ang himaya atong matagamtaman ang hingpit na surroundings. Pareha sa paraiso nga way tunog, way gani, hubot. Na walay panapot si Adan o si Eva kay di man siya nagkasakit. Way tunok, way bildo, way lamok nga mo paak nila o unsa man nga makahatag o wanay curse, wanay tunglo dito sa langit. Hingpit nga lugar. Gani, ikumpara na to sa pag-abot ni pagkasala ni Adan o ni Eva ang kalibutan na tunglo. May curse kini atong kalibutan na tunglo atong kalibutan tungod sa unang Adan. Pero tungod sa ikaduhang Adan, mauna si Kristo, na ginaluwas kita o pagabalhinon kini nga kahintangan sa kalibutan. Kaya doon na may bagong kalibutan. Kung pa sa Biblia, sabi, Bugna 21, 22, New Heaven and New Earth, bagong nga langit, bagong nga yuta. So, buti nun, hingpit na ni nga yuta. Hingpit nga kahintangan, parehas paraiso. So wala na isakit, hingpit nga lugar. Og ato nang mapaabot kay karon makatagam na bitang mga bagyo, linog, unsa pang makatalagban sa atong kinaiyahan. Pero di na na may tabo kung may bago na nga gubuon maning daan nga kalibutan. Og magadihon ang ginoong bago nga kalibutan. So, mauna ang atong ginatan-aw nga kahimayaan
sa pagkaduhang o pagbalik ni Ginoong Kristo. Man sa paghukom, gubuon ang kalibutan, sunugon kini nga kalibutan. Ang una nga paghukom sa Ginoo biyagi sa baha, panahon ni Noe, pinungon ni Kristo, sa katapusan nga paghukom, sunugon kini nga kalibutan. Why may bilin, yung pa ni Apostol Pedro, why may bilin kay kining kalibutan, may mga elementong nga gases nga matunaw kini nga kalibutan o dunay bag-o nga kalibutan o bag-o nga langit. Mag-uban ang langit o ang yuta. Dani sa pag-ampo ni Jesus Christ, thy kingdom come and thy will be done, di ba? Thy kingdom, no? Thy will be done from heaven and earth, di ba? Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Umabot ang gingharian, gikan sa langit, ngadto sa yuta. Magkausa ang bagong langit o bagong yuta. It's unimaginable. Hindi na tumahangpan eh, pero magkausa ang langit o yuta. Kay hingpit naman, kini nga bagong nga yuta na himuon sa Ginoo. Unya, doon na po'y paking ang himaya, paghimaya sa Ginoo sumabot, doon na po'y fellowship sa mga rin. Why katapusan nga pag fellowship sa mga gibalaan sa Diyos? Tanan nga mga tumuluo gikan sa tanang suok sa kalibutan magkausa o nay distinction magkausa kitang tanan diha kay Kristo yung pa walay grigo, walay hintil, walay laki, walay babae, walay barbarian, yung sektyan kay usa kita diha sa Ginoo. Atong basahon sa Bugna 5:12 multitudes imo pa libo-libo, milyon-milyon ka mga tao gikan sa tanan ng mga tribo, kanasuran, rasa. Salamat sa Ginoo kay may representante ang tanan dito. Naay mga itong, naay mga brown, naay puti, edukado. Bisag unsa nga sahi nga rasa, every tribe, every kindred, every nation, every race. Representante na representahan sa Ginoo da sa langit. Mao na giingon sa Biblia nga dunay fellowship. Dunay pagkaisa. Tinuod na ninyo fellowship sa hay kining mga Kristohanon. Ana gyapon pagbingil-bingil kay di pa man tahimpit. Masilo kay na istorya nga di mao. Kakasayop kita ang simbahan di hingpit pa karon, pero kung maghingpit na kay di na man ta makasala. Glorified body, hindi na tama ka sulti o mga dautan. Kay gihingpit na kita ang atong pangununa, ang atong kasing-kasing ginahingpit na sa Ginoo. Mao na ang atong fellowship sa langit, nindot kaya. Hindi na ito mahulagway kung unsa ang fellowship sa mga Kristohanon dito sa langit. Unya, ang pagpangalagad, ang paghimaya sa Ginoo, nagkakulugan nga mo, simba kita sa Diyos, walay katapusan. Dito sa langit, walay katapusan na itong pagpangalagad sa Diyos. Kung inyong mabasa sa Matthew 5, ang parable sa mga talents, mauna na ang hulagway sa pagpangalagad na ito sa langit. Kung kita pumabalik si Ginoo Kristo, ang atong pagpangalagad, mahingpit po. Ginasuwas kita, maunigin ko sa episode 2, created unto good works. Iluwas kita aron magpangalagad. Di kita nga muwanto sa langit, aron lang na magsiting pretty kita dito. Muling ko lang kita dito. Inyo ba nang nauna na para nang naglingkod kita dito, sige lang tagkaon, way ginaubra. Murang naitaas ka lang misa, puno pagkaon, yung kaon na kita. Murang ka nag-attender ang party, man, na ipalipay lang. Di na mo yung konsepto sa langit lamang. Although, nag-include na ay panahon na magkalipay kita sa mga niyana. Pero may trabaho. Kaya nangalagad kita sa Ginoo. Ug ang paghimaya sa Ginoo ka na to, mo niyang usa na ito nga pabuton sa nga atong maexperyensyahan ang walay
walay kinutuban nga pagsimba nato sa Ginoo. Diha sa bugna ang 24 ka mga elders, 24 elders worship God together with the multitudes, ban sa mga panun sa mga katawhan. Nagaingon siya nga, "Worthy is the Lamb that was slain." Bulahan o may katungod nga simbahon ang kordero o karnero sa Diyos nga gi-sakripisyo that was slain, nga makadawat o gahong, himaya, dungog. Mao na itong ikanta dito. Walay katapusan. Usa, mga igsoon, mga igala. Kanta na kita din kay basin o makurat kita dito sa langit. Kaya wala kinutuban na itong pagkanta dito kay wa kita kay balunga. Wa kita nagpraktis daanin sa kalibutan pagkanta. Na mabaguhan kita dito sa langit kung maabot na ta dito kay magsigil na tagkanta. So, kanta kita din. Kanta kita sa pagdayeg sa Ginoo kay kini preparasyon na kung balhino na kita sa piyak o sa pikas ng kinabuhi, magpadayon kita sa pag-alagad sa Ginoo, sa pagsimba kanya, walay katapusan. So, mauna ang katulong na aspito sa kaluwasan na itong ginapaabot ang paghimaya sa Diyos kanato. Excited ka ba? So, excited ka ba na matuman kini? Maubanin mong ginapaabot. Maubanin ang nakahatag kanimo o kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Busa, magpinadayunan kita. Dili kita magpadala sa mga nakita na ito ng kalibutan na kay kining tanan sa kalibutan, umalagi lang ni. Kanang mga nakita na ito nga sahay kung magtanaw na ito sa kalibutan, na ang atong magkumparar kita nga ngano man nga sila ingon ani buhong sila sa mga butang na kalibutanon, naa sila kung unsa ilang gusto. Kita nganong wala man, ano man may mga tao nga natao sila sa mga dato ng mga pamilya, inilang mga pamilya kami na ordinaryo lamang na antos. Pero kung atong tanawon, pareha lang kita nila gihapon. Kabiyaan naman nila gihapon ka na nga sa kalibutan. Tinood na buhong sila sa material na butang, pero doon na po yung mga sa mga butang na dili nakahatakan nila kalipay. Usa ka papamatugod na nga naman daghan mga artista ang nag-hikog, mag-suicide. Nga naman daghan mga dato, mag-suicide. Lang ka sila kwarta. Ilang itsura, mga artista, mga nindot na sila, mga kahintangan nila, kung yung atong tanahon. Mga kaingon ka nga, doon ako ba ipis, kung sa Sibuan, bulan nun pa, piskay nga kinabuhay mo na nindot nga kinabuhay, kung sa taga Cagayan pa, katsaga kayo nga kinabuhay nun sa. So, ang kinabuhay sa kalibutan, sa'yo makadani na ito nga nindot nga kinabuhay. Pero, sa pikas din nga kinabuhin mo na tinuod nga kalipay, tinuod nga kinabuhi mo na ang walay katapusan nga fellowship, pagkiguban nato sa itong manuluwas. Ibaylo ba nato ang namubo na itong kinabuhi sa walay katapusan nga nindot nga kinabuhi ang isaan sa ginuha na ito. Natuntan na balhin na ito pangunahuna na di na ito iksapayan ang muning ingon sa Roma 8:18 nga di na ito iksapayan ang dutay na pag-antos ng kalibutan na kaysa likod ni ini imayaon dito sa Diyos. Amubo lang ni atong kalibutan. Kalibutan ng kinabuhi, mga iksoon, mga higala. O punta, madasig kita na makinabuhi ng balaanon sa kapaabot kita na imayaon dito sa Diyos. Mo ni nakadasig ka na ako na magpadayong sa pag-alagad sa Ginoo. Inatong damaw po ni nakadasig ka nimo. Mag-ampo kita. Ginoo, salamat yun sa imong pulong nini nga udto. Ginoo, salamat sa kamaturan na mubalik sa Ginoo sa Kristo. O iyang pagatumano na yung saan na kundiin siya at uasap kami.
Salamat sa pulong nga nagasaad nga mabut ang panahon nga kuhaon ni mo kami. Kung dalun sa ka lugar nga wala na'y sakit, wala na'y pag-antos, hingpit nga lugar. Kung makapadayon kami sa pag-alagad, gimaya, pagsimba, pagkanta, pagdayaw ka ni mo, wala katapusan. Ginoo, kini nga kamatuuran, unta makadasig ka namo sa pagpadayon sa pag-alagad ng matinumanong. O unta makadasig po ni namo nga among isang niyaw ang may balita na si Kristo namatay, bilubong, nabanhaw para sa kaluwasan aron makatagan sa kinabuhi ng walay katapusan. O ang ilang kinabuhi magapaabot na may paglaom na pareha sa among na nabatsyagan sa among kasing-kasing na may buhi na paglaom kami. Magdaghan pa sa among mga kaiglaan, mga kaigsuunan, mga membro sa among mga pamilya na kinahanglan makaila ni Ginoo sa Kristo. Ginoo, punta sa dilipan si ikaw mo balik, Ginoo sa Kristo. Daghan pa sa among mga niguma sa kinabuhi makaila kay Ginoo sa Kristo. Salamat kay ikaw magatubag sa among pag-ampo, kini ang diampo, pinag-isa iyang ngalan. Amen.